Ang kamot ko balo na kayo kay tungod ani kettlebell. Simple lang kayong exercise nga ma-test gyud imong lawas. Kung unsa ka lig-on o asa na ka sa imong kuan ba physical. So gamit og 20 pounds na kettlebell. So simple lang ni. Atong i-apply kanang basic. Swing lang. Kaning swing, i-appeal yung lawas og swing ba? Swing ba? Boom! Trust! Boom! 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 Yeah. Ani, movement. Ani, babaw. Straight. Twist. Touch the ground. 3, 4, 5, 6. So, ayun ninyo. Straight. Na, twist, touch the ground. 1, 2, 3, 4. Then execution is better. So area na ko di man ko ka pull. So ang buhaton is spread akong legs. Ya. Tang akong kettlebell dire. Pull, drop. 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 Unsa na igo ang kani akong hamstring gana. Pull, drop. Pull, drop. Pull. Sana sa mga drills na count 100 to 100 reps. Pero ang pinaka-paborito na ko ano gid ani ana pull ana 1 2 3 4 5 6 ana drop 1 2 3 4 5 6. Kasi pinaka-challenge yan eh. Ang imo manggong twist. Ay gana niyo ba? Oh. Kanipod. Nanglan ko sa gan. Kasi nangyayari ko lang ba? Kasi dito ako yun. Dami ang kuto-kuto. Basic. So buhat ko ng video ni. Pero karon kay limited man ang oras. Ya. Dapat consistent juga sa imong pag-exercise. Di kay one. Pero na rest day. Pero depende sa imong lawas. Consistent is key. Bahalag di kay putas. Pero consistent ka. Then balance it with a proper nutrition. Eat clean. Marag na.